officials, councilors attending, of course, this Cebu City Public Order and Safety Agreement signing. Kaganihang buntag nagtigom ang kadagkuan sa mga barangay kapitan sa dakbayan sa Sugbo sa pagpanguna ni Vice President ug ex-officio member sa City Council nga si Franklin Ong alang sa pagpirma sa Memorandum of Agreement on Public Order and Safety. Ang maong kalihukan, personal nga gitambungan ni Mayor Raymond Alvin Garcia, si CPO Chief Police Colonel Antonito Cañete ug sa ubang national agencies sama sa AFP, BFP, BGMP, DILG, DOJ, Cebu City Prosecutor's Office, PNP ug uban pa. Katuyuan sa maong MOA ang kooperasyon sa matag barangay kapitan aron mamintinar ang kahapsay ug kalinaw sa dakbayan nga dili lang trabaho sa kapulisan apan sa matag usa. Pasabutan nga tanang crime or tanang crime prevention also, maintenance of the peace and order and public safety issues, hindi lang issue sa isa ka lugar. It will be the issue of everybody nga naata sa Cebu City, no? Kung like kriminal halimbawa naatay dakpunon midagan sa Pikas area, we can immediately ask assistance doon sa mga barangay captain natin nga ipadakop sa diyan dito kung tuwa sila magkandak sila og kanang border control to avoid or to immediately arrest these fleeing criminals. Just because it is your jurisdiction, di magpasabot, labi ng peace and order, di magpasabot nga o kinahanglan tabang o sa kabarangay. Kay tungod nga naay alarma, ug naay mga dili maayo nga mga elemento nga nisud sa barangay nga nilabang og lain, di na magpasabot nga di na manatambag tinabangay kay lain ng jurisdiction. So I applaud the city director for this initiative, and then it's good nga atong i-formalize karon og usa ka MOA signing. Sugod karon hangtod na sa pag-ung tuig, posibleng mag-atubang og dakong hagit ang kapulisan tungod sa dagkong mga kalihukan. Busa, gihangyo ni Mayor Garcia ang suporta sa mga barangay pinaagi sa pagpakatap sa ilang barangay tanods og bipat agi og suporta sa PNP. Your job will even be more magnified inilabot sa Enero. Kay hinumdumi ang sinulog nato karon ibalik na nato sa Apiliana Sports Center, igamit nato ang karahang ruta o grabe na kaayo ang mga tao ka-excited. They are looking forward to our sinulog because atong ibalik ang venue sa original venue. Pero pagbalik sa original venue, dagan nalipay, pero mas dagan trabaho para sa atong kabaranggayan. Kay muagi na maging ang ruta sa inyong tagsa-tagsa kabarangay, pera lang ang mountain barangay. No? Pero kanang taga-mountain barangay, taga na nga manaog kay mutanaw sa sinulog. Gihangyo sab ni Mayor Garcia ang tanang mitambong kaganiha sa pagsuporta sa sinulog nga ibalik na sa karaan ug naandang venue nga Cebu City Sport Center. So I am imploring all of you to help out, especially in Sinulog, when we will be expecting more than 3 to 4 million visitors from all over the world. Just to show you, last year's number of contingent lang daan, 14 na yung taon kabo ang ni-perform sa ritual showdown dito sa SRP. Karon, there are 38 who have shown interest, more than double, because atong ibalik ang venue dito sa Apiliana Sports Complex. Contingents lang daan, grabe. Can you imagine the number of people who are coming over? Kini ang balita. Rey Pasaporte, Cebu City News.